Check. 1, 2. Mic test. Wala madungog. Hello, sound check. Check. 1, 2. Testing. Mic test. Testing. Check. Mic test. Okay na. Mic test. Mic test. 1, 2, 3. Oo, yan lang.
Check. Mic test. Testing. 1, 2. Test. Mic test. Testing. Lampa. Masay mo, lahat mo na live. Doon, marupin ang kasikan. Una mo. Testing. Check. Okay ra? Okay ra pa siya? Mic test, testing 1, 2, 3. Mic check. Sound check, testing 1, 2, 3. Sound check, testing 1, 2, 3. Mic check. Sound check, mic check. Sound check, testing 1, 2, 3. Sound check, testing 1, 2, 3. Check. Testing. 1, 2. Testing. Mic test. Testing. Okay. Wala din siya makonekta? Adto lang ta adto. Oh. Diin man din siya gikonekta. Kuyog ra man sa uban no. Oh. Oh. Check. Mic test. Testing. 1, 2. Check. Okay na? Check. Okay na? Testing.
Testing, 1, 2. Check, check. Okay? Okay. 1, 2, testing. Mic, check, check. Hindi naman. Natuloy yun. Oh. Check. Okay na? Testing, mic. Check. Sound check, testing 1, 2, 3. Sound check, testing 1, 2, 3. Mic test, sound check, 1, 2, 3. Good afternoon to all. Mic, sound. Sound check. Mayong hapon ka natong tanan. So, remind lang po, ang kinhi sa tunga ato lang ning i-reserve sa mga Sitoy o sa ilang mga bisita. Kani nga dapit dinhi. Kare?
Mic test, sound check, sound. 1, 2, 3, 4. Sound. Sound check, 1, 2, 3. Testing, 1, 2, 3. Mic check. Sound check. Testing, 1, 2, 3. Mic check.
Maayong hapon kanatong tanan, karon ang ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag karong adlaw o Good Shepherd Sunday, a World Day of Prayer for Vocations. Ang pag-angkon ni Jesus nga siya mao ang matuod nga magbalantay. Ang bugtong magbalantay wala gayoy paglipod-lipod. Hinuon kini ang nagtug-an kun kinsa gayud siya sa iyang pagkamagbalantay. Dili sama sa uban nga wala gayoy pagtagad sa ilang mga karnero. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila, nag-ingon ang Ginoong Dios. Pangitaon ko ang nawala, dadon ko pagbalik ang nahisalaag. Laki-lakian ko ang napiang. Ligunon ko ang maluyahon ug bantayan ko ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Ingon niini ang pamaagi sa Dios ug ang pamaagi ni Kristo nga mitahan sa iyang kinabuhi alang kanila nga gitugyan kaniya sa amahan. Daghan ang wala makasabot niini, ang pakig-ingon sa usa ka panon sa karnero. Bisan pa ni ana, ang hulagway sa karnero nagsugyot sa tataw kaayo kun unsa kita, mga walay ikalaban at tubangan sa mga kumakaon ug mabangis nga mga lobo. Sa tanang mga binuhat, ang karnero maoy hayop nga huyang kun maghisgot na og direksyon. Busa, hinurot gayud ang ilang pagsalig sa ilang magbalantay aron kapanalipdan ug kagiyahan sila niya. Pamalandungi kini. Nasinati ba nimo ang pag-alima sa Dios kanimo? Isip iyang karnero. Hinurot ba ang imong pagsalig sa Ginoo aron siya manalipod ug maggiya kanimo? Gihangyo ko ang tanan sa pagbarog alang sa pasiunang awit.
Sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma diha ni Kristo, my dear brothers and sisters, we feel privileged to be part of this loving community. As we come to offer or celebrate this Mass, the Bishop Tony Raniola, Father Mel, Father Bernard, Father King, and members of the MSC community, and of course, especially, and in a loving way, family members of our beloved, dear departed, Secretary Adi Sitoy. And of course, the many loving members of our LGU. And of course, we are aware of the many who may be following us through live stream. Cabinet secretaries, government officials, pero labi na, nahigugma ang lungsod sa Cordova and Cebu, and of course the Visayas. We celebrate this Mass in the language so dearly treasured by our dear Secretary Adelino Sitoy in Cebuano. But allow me to share some thoughts in English for the sake of the many, and I'm sure there are even more who are following us through live stream or various media platforms. Ang atong panagtigom sa tanan nga moingon, Adi, you will always be remembered. We love you. Mga igsoon, maginolsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaniyo mga igsuon nga nakalapas sa kong dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ako kay Santa Maria kanunayang ulay. Sa tanan mga anghel ug mga santos o kaniyo mga igsuon aron ninyo kay gampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylohon sa atong mga sala. Dadon unta kini ngadto sa kinabuhing dayon.
himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios. Dada kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayang langit nun, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kaligo ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo, mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon, mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagiha siya naayo. Nan, angay masayod kamong tanan,
ug ang tanang katawhan sa Israel. Nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom, sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang hisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kaya ngiyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini, atubangan sa atong mga mata. Daigon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daigon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo.
kaya ngiyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo, unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini, giisip kitang mga anak sa Dios, ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao, nga inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inigkakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lobo ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan, sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay.
Ang amahan na higugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako sa pagbawi niini. Ini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling manindog. The honorable government officials, both in the national level and in the level of the local government officials, our friends in the military, all the different representatives of the universities with our dear Secretary Adi Sitoy had taught, and the many who have love in their hearts and gratitude for our dear Secretary Adi Sitoy. Mga hinigugma diha ni Kristo, while we know that our dear Adi espoused and promoted Cebuano language, and that is the reason why we celebrate the Mass in Cebuano. But at this time, for the sake of the many who may be following us through various social media platforms, allow me to speak in Sagol-Sagol, my English and Cebuano. At the outset, I would like to express our sincerest condolences and our expression of unity to the immediate family of our dear Adelino Adi Sitoy. The Honorable Arley, the Honorable Mary Therese Techi Sitoy Cho, Ernesto Bert Sitoy, and the entire clan of Baguio Sitoy families. Mga hinigugma, the Lord gathers us at this time to pay our highest and final respects, to express our sincerest gratitude, and to lift up or commend to the Lord that He may grant eternal rest, peace, and joy to a loving husband and father, a writer and literary man, a professor and educator, a tireless and dedicated public servant, a Christian of many ministries and religious involvements, a dreamer, the Honorable Adi Sitoy. To us today, he is a personification
a sterling example and mirror of the theme of today's Sunday. The assurance that the Lord is a good shepherd. And yet, the Lord shared this shepherding role to us. And in this way, I say without any fear of contradiction, ang atong hinigugmang ade, indeed, is a reflection of the Good Shepherd, who is Jesus. I feel inspired when I say behind you, dear Ade, you will always be remembered. We love you. Yes, the great man we bury today personifies and is the embodiment of all I have said and more. Our beloved Secretary, Adelino Sitoy. It is often said that the tree is best measured when it is cut, to mean that we know better the person once he is dead. That may be true in many cases, but in the case of our beloved Ade Sitoy, he is very much known while he is still alive, very much loved and appreciated. I am sure with my brave family, the Honorable Incumbent Mayor of Cordova would be able to add much more when she will deliver probably her thank you remarks or closing address. My dear friends, we know, you know Ade. Even as a student, he was the intelligent boy from Cordova, valedictorian honor student, the cum laude graduate in LLB, University of San Carlos, the best thesis writer for his Master's of Laws degree with a high rating 85.7 for the bar exams. As a writer, he held more than 20 positions as editor, president, prize winner, author, co-author. You know that. As an educator, he held various positions from 1971 to the present. Professor in University of San Carlos, Southwestern University, University of Cebu, St. Teresa's College, Dean College of Law, University of Cebu. I know some of you who are here are his students. I believe for many of us gathered here, he is certainly close to your heart while serving as a mayor of Cordova. For 2 terms, a member of a Sangguniang Panlalawigan or assemblyman. Now I understand better why almost every time I celebrate Mass in this church of San Roque in Cordova, I would see Secretary Ade. And the reason is because of his love for God and his devotion to our patron, Senor San Roque, as well as his religious involvement. As Knights of Columbus myself, I am aware of the challenges of the Grand Night
He was Grand Knight for 2 terms, faithful navigator, and I am also aware of his charitable works. We know of his appointment as Assistant Fiscal of Cebu City while he was yet only 27 years old, the youngest at that time. He was appointed Commissioner of Cebu Ports Authority, and of course, the latest, an affirmation of his qualities. He was appointed by President Rodrigo Duterte as a cabinet member, presidential advisor, and legislative affairs. Mga hinigugma diha ni Kristo, allow me to relate a personal experience why I have so much respect for Ade, for Secretary Ade Sitoy. Makinamdum kamo 2016, Cebu celebrated the International Eucharistic Congress. One day, Ade came to my office. He wanted to give a donation, a sizable amount. I feel at home to ask him, Sir, gusto lagi ko maniguro. Kaning kwarta ba? No. It is not. Is it the money of the government intended for other purposes? No. Hindi ko no, Bishop. No, dili. No. Personal ko ini. No, personal ko ini. Hatag para sa IEC. No. I often do that. No, ask, the politician donor whether the money they give is intended for another purpose, no, from the government coffers. No, and I was, Bishop, no, personal ko ini. No. I said to myself, yes, this is the guy. No. I believe it is a well-deserved recognition that he was given the Grand Champion Heritage Awards, Exemplary LGU, or Seal of Good Housekeeping by DILG. Among many others, I have read his biography. It is because of honest and dedicated service that brings about the development of the community. Mga hinigugma, I would like to close by inviting you to reflect on an event in the Bible. There, upon the death of a great leader, Moses, his assistant talked to God by saying, "Your servant Moses is dead." And God said, "Yes, my servant is dead. And so, you lead my people to paradise." And this is my point. A great man, a great leader, personification of the Good Shepherd, is dead. And so today, I address the words of the Lord to the many of you, our leaders, who have only as well the good of the community in mind. One good leader passed away. You lead our people. Each one of us actually is invited, following the Good Shepherd, to lead the people entrusted to us. We emulate the good example of Secretary Ade, and I know it's immortalized in many of his accomplishments. But one way we can hear so sweet and loud is through a song. I wish I know the tune, but the lyrics come as well clear, and you know it, you from Cordova, Padayon. Let me just quote, "Dapit nga bililhon,
mutyang masilakon. Yutang malambuon kinutay ang baybayon. Imong kadagatan duyan sa pagpangga, imong kayutaan lantay sa pagmaya. Refrain, and I just go to the end. Cordova o Cordova, kaliwat ko, kaliwat mo. Damgo ko, damgo mo. Cordova o Cordova, padayon, padayon, padayon. I just quoted this because to me, it pictures His love for people, for the community. And that's true for Cordova, for Cebu, for our beloved Philippines. The final note I wish to share is our dear Abby died the day we were blessing the bridge, the cross of the bridge, Cebu-Cordova Link Expressway. The Honorable Mayor, that she whispered to me, Papa passed away today. I know it was his dream becoming a reality. That's why I call him a dreamer. And I also know he was proposing to name the bridge Santo Niño Bridge. Mga hinigugma, you may call it any name. Mananghid lagig kyo. No. As for me, every time I see, every time I will pass that bridge, in my heart and in my mind, I am calling that bridge Santo Niño. And to me, this is in memory of a great leader. As I said, a personification of a good shepherd, a dreamer, Secretary Adelino Sitoy. Today, we bury him. But I like it when you said, you will always be remembered, we love you. Today, we bury him. But for us, he is alive in our hearts. He is alive in the Lord. Amen. Atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo kay Kristo iyang anak kabugtong atong Ginoo. Panamkon sa lalang sa Espiritu Santo, lansang sa krus, namatay o gilabong. Isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, nabanhaw gikan sa mga minatay. Sa katulog adlaw, nabanaw siya. Mani at paghukom sa mga buhay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa pailuan sa sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katilingban, magampo kita alang sa atong igsuong namatay, ngadto sa atong Ginoong Kristo nga miingon, ako mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang tawo nga nagatuo kanako, bisan tuod mamatay mabuhi, o ang tanang buhi, o nagatuo kanako, dili gayod maganto sa kamatayong dayon. Oo, Ginoo, mihilak ka sa kamatayon sa imong pinangga nga Lazaro. Upaya kami sa among kaguol, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo.
Gibanhaw mo ang mga minatay. Ihatag sa among igsuon nga si Papa Adi ang kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Dunggang among pangayo. Gisaad mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan. Dad-a kining among igsuon nga si Papa Adi sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon nga si Papa Adi, gihugasan o gidihog sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himua nga siya mahiuban, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Sa imong lawas ug dugo siya gilig-on. Hatagi siya luna sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon nga si Papa Adi. Ang among pagtuo mahimo untang among kahupayan ug ang kinabuhing tunhay among kalaungan. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. O Ginoo, dungga ang among mga pagampo, halang sa among hinigugma, ading Sitoy. Pasayloa ang iyang kasaypanan, dada sa nganha sa kahingpit sa imong pagluwas kaniya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, ug ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya nga among karaang kalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos Giyodi kamo, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron may mo kinihalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini,
ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, may hatag nini, ngadto siya mga tinunan, ug mingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan, gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga may kami diya sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, tanang mga Obispo, ug tanang mga pare. Hinumdumi ang imong anak, nga among igsong si Adelino, nga imong gitawag nga nakanimo, gikan niining kinabuhia sa pagbunyag, namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kami tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kiniyag diha kaniya, gihatagan na kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ihatag ka namo karong adlaw ug basay buhat kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga panulan. Inunuan luwasa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-iniksuunay.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo.
Magampo kita. Umaayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon. O gipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos, pinagis sa bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Mayor, please. Maayong hapon natong tanan. Nga pon, Ako mapasalamaton uban sa akong pamilya kay Archbishop Jose Palma og sa mga kaparian nga niuban sa pagmisa sa atuang amahan sa lungsod, sa akong amahan na si Secretary, former Mayor, Attorney Mandoy Adi Sitoy, Reverend Father Rolito Ramil Baluran, Reverend Father Bong Corpus, Reverend Father Simon Peter, Reverend Father Alvin Lau, Bishop Antonio Panyula, Reverend Father Luking Gang. Daghan kayong salamat sa inyuhang pagahin og panahon. Og sa ato ang Padre Cora, Reverend Father Ramil Baluran, daghang salamat nga imuming gitugutan na makapamisa dinhi sa adlawng Domingo. Ug sa tanan nimong assistance sa pag-arrange sa mga choir sa kada gabi nga misa dito sa payag ni Papa Ading. Sa mga officials sa gobyerno, sa ato ang silingan na syudad sa Lapu-Lapu City, Honorable Mayor Jonard Ahong Chan. Daghang salamat, Mayor, sa pag-uban kanamo ug pagduyog sa among kasubo. Sa ako ang uyuan nga ang Vice Mayor sa Lapu-Lapu City, Honorable Vice Mayor Celedonio Sitoy. Mauna kini ang bigbugto nga nagpabilin nga amahan namo karon, labi na sa matang sa politika. So, please take care always. Sa akong mga kauban sa buhat, dinhi sa LGU sa Cordova, sa mga opisyales sa lungsod, pinanguluhan sa akong igagaw na Vice Mayor, Honorable Simhil Sitoy, sa mga konsihales, SB members, Honorable Sami Sumagang, Honorable Jojo Kairanod, Honorable Dudong Casquejo, Honorable Roque Iburan, Honorable Cesar Muñez, ug sa mga kapitan nga naa karon diri, Cap Arlene Turing, Cap June Wahing, Cap Amay Barakia, ug sa akong mga kauban sa buhat sa munisipyo, mga employees, staff and crew, sa mga nagkailaing organisasyon, gikan sa senior citizens,
ngadto sa Women Federation, Fisher Fox, Drivers Association, Vendors Association, ug sa mga kabatanunan, pinanguluhan sa atong SK Federation Chairwoman, Honorable Denise Sumagang. Ug kaninyong mga kaigsuunan, ug labi na ang mga tao ni Papa ngadto sa Manila, sa PLLO, pinanguluhan ni Hea Cynthia Mighty, ug sa uban pang mga staff ni Papa Adi. Kaninyo tanan, mga pinalangga ug minahal namong Cordovanhons, daghan kayong salamat sa inyuhang pagkuyog ug pag-uban kanamo, pagduyog sa amo ang kasub-anan. Dakong kasubo namo sa pamilya ni Papa Adi. Gikan nako ngadto sa akong bana nga si Charlie, sa akong mga anak Daniel ug Dian, ni Mama Virgie, ug sa mga apo ni Papa Adi, nga mga anak ni former Mayor Arlie Sitoy, gikan ni Attorney Lena, ngadto nila ni Martin, Kay, ug Natnat. Ug sa mga igsuon ni Papa Adi, Cha Emilda, Cho Hiling, Tua sa Amerika, Cha Denisa, ug sa ako ang mga igagaw na naa karon. In behalf of the family of Sitoy, again, mapasalamaton kami, labi na sa inyong pag-ampo. Akong timos, among timos pasalamat sa kaninyong tanan nga nipakita sa inyong suporta ug pagmahal sa akong amahan, Papa Adi. Dili ug dili gyud namo kini hikalimtan. Alang kanako, walay makatupong sa paghigugma ug pagpangga ni Papa Adi sa lungsod sa Cordova. Lukop sa tanang nagpuyo niini. He was first and foremost the father of Cordova. Dili lang siya amahan namo ni Manoy Arlie, apan amahan kanatong tanan. Mas bugat ang iyang pagmahal sa atong lungsod, but I don't mind. Dili ug wala kini makapahibos kanako, tungod kay una sa tanan, usa-usab ako ka Cordovanhon. Sama kang Papa, dinhi ko nahimugso, dinhi ko nidako. Sa panahon ni Papa, na sinati niya ang kalisod sa iyang mga tagilungsod. Maybe he felt that Cordova and its people has suffered an injustice. Nganong ingon niini lang kita kagamay, maopirmi ang iyang isulti nako. Nganong kinahanglan nga maglisod man kita sa atong pagpakabuhi, sa atong panginabuhian. Busa, natisok ang liso sa pangandoy, nga usa ni ana kaadlaw, ang Cordova, dili na mao ang diyot nga lungsod
na pirming nakita sa atong amahan nga si Papa Adi. Na usa ni ana kaadlaw ang mga kaliwat mo, kaliwat ko, magpuyo og disente na kinabuhi. A life that we all deserve. And that was the dream of my father, the father of Cordova. Ug wala nagkawang ang iyang mga pagpaningkamot. Look at us now. Look at how far Cordova has come. From an unknown, sleeping, small town to a famous and literally, physically growing town, and soon a city. Ako nasayod nga malipayon na siya sa iyang pagbiya. Tungod kay dili na kapugngan ang katumanan sa iyang mga damgo. Dili na damgo na lang tanan. Cordova is now known throughout the world. Daghan na kanato ang nakatukod o ginagmay nga mga negosyo, nakakita og mga trabaho, ug kining tanan tungod sa pag-ugmad ni Papa Adi sa iyang mga sakripisyo. Nipuyo siya sa Manila, nibiya sa iyang mahal na Cordova, aron maduol sa national government. Dili lang aron sa pagserbisyo sa atong mahal nga presidente ug sa tibuok Pilipinas. Apan labaw na aron masulong niya didto ang mga panginahanglanon sa atong lungsod. Ug wala siya mapakyas. Papa Adi is a very dedicated public servant. His life he has given to the public. If I may say, mao nga nahiubos ko nga nakadungog, nga dunay mga tawo nga may question sa iyang dedikasyon, sa iyang abilidad. These people do not know my father. These people literally do not know Papa Adi. He is the smartest, most brilliant, intelligent, witty, passionate, and dedicated public servant I have ever known. As a grandfather to our children, he is not in remiss. He always make it a point to talk to Daniel and Dia, gave them advice about school and about life. He also dreamed for Daniel to serve Cordova one day. I gave it to Daniel whether he wants to fulfill his lolo's dream for him. As a father, I can say he did his best. And I fully understood if there were times that he opted to put the interest of Cordova over us, over his family, his children, and in fact, kining iyang pagmahal sa Cordova, napasa niya kanamo, labi na diri kanako. I was not born a politician, and I never dreamt of becoming one. Nagpuyo ko, uban sa akong kapikas, isip negosyante. We were contented making the dreams of our family
come true in a private life. But one day, Papa approached us and asked us to help him achieve his dream for Cordova. Mao, nga ni ako, ni Ami, ni Charlie, serving Cordova as requested by Papa Adi. Ingon ana namo kapinangga si Papa. Ug ingon ni ana namo kamahal usab ang lungsod sa Cordova. We have left the comfort of our home, our life, for Papa Adi, and for Cordova. And we will continue on. Dili mi muhunong sa pagserbisyo sa Cordova hangtod nga itugot kini sa mga katawhan ug sa atong labawng makagagahom. That is my promise to Papa Adi today. Sa iyang kalit nga pagbiya, honestly, I am at a loss first. I have so many questions. Ug unsa na lang ang akong buhaton. But this past few days, while we mourn and pray for his soul, inanay nga nalambagdagan ang akong panghunahuna. Mao nga nakaingon ko nga wala gyud di ay siya himpit nga mibiya kanako. Naagi hapon siya nga nagtan-aw kanunay andam nga mugiya kanako sa angay nakong buhaton alang sa atong lungsod. I always hear his voice. Padayon siya. Kaya na na nimo. Ayaw kahadlok. Ayaw pagundang. Ug naa wako. Pa? Deep in my heart, I know you will always be with me, with us. Thank you so much for everything. I am what I am today because of you and Mama Virgin. Forever, you are and always be in my heart. I love you, Pa. I will miss you. I always pray for you. And please, always look after us. Daghan kayong salamat, Pa. Isip usa ka mayor. Ako nagrepresenta sa tibuok katawhan sa atong lungsod. Ug akong ipaabot kanimo ang dakong pasalamat sa tanang katawhan sa Cordova, sa imong mga nahimong kaayuhan dinhi sa atong lungsod. Labaw na ang pagpatukod sa third bridge na kami mahiduol ngadto sa syudad sa Sugbo. You are a great man. You will always be remembered. And you will always be in our heart, Pa. Ug akong giampo ngadto sa ato ang labawng makagagahom nga iyahang kuhaon ang kalag ni Papa Adi ngadto sa purgatorio, padulong ngadto sa paraiso sa gingharian sa ato ang labawng makagagahom. Tanang gibuhat ni Papa Adi, iyang giserbisyuan ang katawhan sa atong Ginoo. Pa, magmalinawon ka. Rest in peace
Your mission may have been finished, but it is still going on in us. We will continue your mission pa to serve the people of God. And I will offer it always to God, just as you do. To God be the glory. Daghang salamat. Blessing na lang sa mga tayo. Mga hinigugma, sa dili pa kita managbulag, manamilit kita sa atong igsuon, hinaot ng atong panagmilit, magpadayag sa atong pagbati sa iyang alang kaniya, maghupay sa atong pagbuol, o magligon nga malipayon, kanusa ang gugma ni Kristo magbuntog sa tanang butang bisan gani ang kamatayon. Mga santo sa Dios, umari kamo, tabangis siya, mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya tubag, dawatang iyang kalag, dara siya ngadto sa Dios, labing halangdon. Hinaut unta si Kristo, matawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang bukton, hinaut unta ang mga anghel modala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham tubag. Paulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo, ag imong kahayag mudanag unta kaniya hangtod sa kanturan tubag.
O Dios, among amahan, sa imong mga kamot, itugyan namo ang kalag sa among hinigugma, Adelino Sitoy. Karon nga nagambit siya sa kamatayon ni Kristo, nagampo kami. Unta magambit gihapon siya sa himaya, sa grasya, sa pagkabanaw ni Kristo. Kalinaw, kinabuhing walay katubtuban, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo, magagapon niya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo. O Diyos, pinagi ni Kristo mayong magbalantay. Sa iyang grasya nagpadayan kami paglakaw diya sa agyanan paingon pakato nimo. Panalangin ni kaming tanan nga nagkatigom karon aron ipadangat ang among pagpasalamat, ang among pagpaalam sa among inigugma, Ade Sitoy. Ugunta, kining among panagtigom magdala sa among pagila sa imong gugma, ikaw mayong magbalantay. O kami unta magsunod sa imong mga panigingnan. O kining tanan magdala imong himaya o kayuhan sa katilingban, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong dadon ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Charlie, sige ha. Abas mo. Mayor, katasan. Sa dalang mangiti dalan alang sa kagawasan atong sumayon bisan o alisod atong sumayon bisan o alisod. Hello, manglingkod sa tapalihog kay on behalf sa pamilya ni Dong Arlie, gusto magpasalamat ang usa sa apo ni Noy Adi. Daghang salamat. Maayong hapon sa inyong tanan. Sa wala makailan ako si Nat Sitoy, Nat sa pagtawag ni Lolo Adi. Kinabanghurang anak ni Dodong Arley ug Daity na Sitoy. Ang letter N sa alphabetical order sa mga pangalan sa pamilya ni Lolo Adi. Si Lolo Adi ug ang iyang mga igsuon, ang ilang mga pangalan kay naka-alphabetical order. Gumikan kay Adelino,
hantod kay Imelda. Unya, gipadayon kini ni Lolo kay Daddy na Arley J. Ug sa gipadayon usab sa akong amahan, sa among mag-igsuon, na KLMN. Unya amo po gipadayon sa among mga anak, na OPQRS. Usahay gani, mag-joke na lang misa kung maigsuon lately na, uy, unya, kinsa na may mag-uni ninyo, kinsa na may mag-V, ayaw na mo pabuntis ha? Nya mo katawa na lang na si Lolo na mo. On behalf of my mom, na si Daitina, akong mga igsuon, na si Kay, Lena, Martin, Orville, brother-in-law na si Carlo, ug mga anak namo, na sina Simone, Lily, Alexandra, Eloise, ug Anora. Magpasalamat ko sa mga tao na nitambong karon ug nikuyog sa amo sa pag-ampo. You know, it's so nice to see na daghan ag namahal sa among ug nagpangga sa among lolo. You know, Lolo Adi was a very intelligent man. Usa ka banggiitan. He was a historian, a teacher, a mentor. Ug sukad pa sa akong pagkabata, taas na akong paglantaw sa iyaha. Ug hangtod sa pagkakaron, hilabi na sa nadungog nako ang mga messages and tribute gikan sa iba't ibang tao. He always had brilliant ideas, brilliant plans. He was a visionary. Lolo Adi was an amazing man. Ngilngig kung baga. Murag nahurot na ta ng superlative sa pag-describe sa iyaha. Nagdako ko og nakita nako kung giunsa kami pagpangga sa among lolo. He was a good provider. He would always be there for us and help us. Mauusab kini siya sa mga Cordobanhons. Daling duolon, daling pangitaon. He was there for Cordova sukad-sukad. Sa sinugdanan, niadtong wala pa'y ipakahambog ang lungsod. I could say, Cordova wouldn't be how it is right now kung dili tungod sa akong apuhan. Ang iyang gugma diri kanamo, mausad ang iyang gugma sa iyang lungsod o katawhan. Pero kabaw ba mo? Ang pinaka-amazing jud sa akong lolo, kay ang iyang pagkayano. As a politician, a man of power, growing up normally, people would think na si Lolo Adi kay dili simple. But he is a simple person. He was never someone who likes material things. Labi na ka ng mga mahalo na butang, dili gyud siya ganahan ana. He doesn't really spend much on food and clothes. Bahala na magbalik-balik iyang sinina basta di siya ganahan mo gasto pa sa iyang kaugalingon. He's already happy and contented sa iyang mga paboritong mga pagkaon. Utan, Bisaya, tinuwang isda, inununan. Bahala balik-balikon pa na niya basta lipay siya anang mga pagkauna. Ganahan gani siya kanang regalo na handmade, simple greeting cards. Labaw sa tanan, he never expected anything in return. A simple thank you, okay na kaayo sa iyaha. Usapod sa dili nako malimtan sa akong lolo, kay ang pagka-thoughtful niya sa iyang mga suod na kaila nga nagpahuway na pod. Ako ang birthday kay October 31. Every November 1 and 2, muingon gyud ni asa ako na magdagkot siya sa iyang mga amigo sa iba't ibang parte sa Cebu. Muabot na siya og Bugo, mutuyok na siya hantod Carmen, Danao para mudagkot para sa iyahang mga kailang na ni pahuway na pod. Inana siya ka thoughtful. Dili siya manugo, siya mismo ang muadto. Growing up, dili ko makasabot ngano si daddy og si lolo wala pirmi sa amua. I remember na mangluod pagyud ko pirmi kay wala silang duha. But karon na nagkadako nako and after hearing everyone's story on how Lolo Adi has once touched their lives,
made me realize kung unsa siya kamaayo nga tao. My lolo taught us to be strong in this cruel world. Labi na sa iya mga babae na apo. Every time na manghilak mi, mag-seek og advice sa iya ha. Instead na i-comfort mi niya, or ihag ka, he will frankly and directly tell us, ngano gahilak man ka, ngano papildi ka, fight, don't give up. I quote to Adelino's words, what Lolo taught us by how he lived his life was the value of mental fortitude, belief in oneself, hard work, relentlessness, and dignity in our craft. Poverty is not an excuse to not do great things and not be someone in our own right. As long as maninguha tang tanan and gamito nimo imong talents na gihatag sa atong Ginoo and strengths to improve yourself and help others, you will do just fine. When my dad, Dodong Arle, passed away, ning bawi, si Lolo sa amua, mga apo, kami mga apo ug mga apo sa tuhod. Lolo saw how close Daddy was to us. Sa iyahang pagkabisi ug daghan gihuna-huna, nahimo siya na dili lang among lolo, but like a father to us as well. Not to replace my dad, but to make us feel that Lolo is there for us. Magsigi nami og kita sa Manila kaniadtong ni asay na siya sa Malacañang. Pirmi mi mag-dinner every Sunday, mag-share stories. Kung kabantay mo sa videos namo, mag-TikTok gud ni siya. He really reached out and made time for us. Actually, this year, March 4, niadto siya sa amuang kondo dito sa Manila para i-surprise ang akong mga ate kay birthday nila. Wala gyud mi nagdahom na naay in anang kind of sweetness kay Lolo. And we will treasure those memories forever. Last year, December 2021, 20 di ay, 21 ba? Unsa ba? Sa last year, December, giteksan ko sa akong lolo. Ug nihangyo sa akuan na muuli og Cebu para kuyugan sila sa akong maguwang na si Martin. Pag Pebrero, niuli ko og Cebu. It was a difficult decision for me. Kay naaman dito akong trabaho. Artista man ko sa Manila. So, daamon unta ko'y offer na bagong teleserye. Pero maulagi, nakasaad sad ko sa akong lolo na muuli ko. But you know, looking now, I realized it was the best decision that I have ever made na muuli diri. Because I was given a time to spend. I was given a chance to spend time with my lolo. Kadtong April 15, nagisiga ang cross sa umaabot na third bridge. Maupod ang time nagitabang si Lolo Adi. Natimingan ra pod na kadtong orasa na ako sa syudad. Sunidiretso ko og dagat sa Cebu Doctors. Na ako sa tapat sa akong lolo. The whole time, kagunit ko sa iyang kamot ug sa iyang tikil. Wag gid na ko siya biyahe. Although inani na lang ang inyong makita kay Lolo, I can assure all of you that he left in peace. Honestly, I am still in shock and at loss of words with everything that's happening. But I know that he is in good hands now. Every time magkaistorya mi ni Lolo sa una, he would always tell me na pirmi siya magdamgo
ni Lula ug ni Daddy. Nagimingaw kaayo siya ni Lula ug ni Daddy. Karon, lo, nagkuyog na gid pong tulolo. I also would like to take this opportunity to thank the people na dugay nagserbisyo sa ako, lolo. Sugod sa iya mga staff, na si Ate Amy, Ate Grace, Ate Cynthia, Auntie Bebot, Kuya Nick, Kuya Ruyen, sa mga tao sa payag, Manang Libet, Manoy Sincho, Roger, Bernie, Manang Roking, Manoy Corning, Picaldo, Manoy Michael, Manang Vilma, Manoy Edward, o especially kay Chang. Daghang salamat sa inyong pagtanyag o pag-ayo sa among pamilya. Labi na sa akong lulo. Lubos akong pagsalamat sa inyo kay wakit mininyo biyae. Lo, I will miss our dinners every Sunday. Wala na ko'y teksa na lo mag-dinner talo. Wala na yung mag-lecture na mo sa mga history, gira-gira. Bingawon po ko na sungog-sungogon kag upaw og dakong tiyan. Bingawon ko mag-picture with you, mag-video, TikTok, or unsa ka pa man kay game kaayo ka ana. Lo, karon, bingawon ko na mag-hi nimo. Kada gawas na ko sa kwarto kay makakita ko nimo sa opisina maglingkod. Kung asa man ka karon, lo, I want you to know that I am very, very proud of you. And I am very blessed na ikaw ang among lulo. Daghan salamat sa tanan, lo. I will always be grateful for you. And this I can say, your legacy will live on forever. Lo, please say hi to Lola and Daddy for us. This is not a goodbye, but see you soon. We love you so much, Lo.